channel Mama Dils Vlog. Di ami karon sa akong manghod. Kay manguha may og mga utanon. Oh, di ara guys. Nanguha may og bago. Ni ang si Dayan, ang gipakuha kay dili ko kaabot mo kuha og kita na. Dili may makakuha o dili ko kaabot siya akong gipakuha. Ah guys, oh. Suwaw man. So sa taas yan to ah. Saka yan ba? Sige na yan. Oh, mo ane ang balay sa akong manghod. Oh, diya si Jubir. Yung tanda, gikan sila sa kandihay. Oh, daghan kayo. Oh, sige na. Dala siya, dala. Nanguha sa og bago. Todo si babayan. Balak mahawag ka. Ay nabuang. Guys, oh, dako na kaayo ang bago dire. Amo ni siyang lawuyon, sagola na mo og kamunggay. Nya. Mao ni ang among palibot nila sa hangmanghod. Oh, may ero silang gagmay. Tukoy. Yan siya guys, daghan na ayang nakuha. So, daghan na kaayos sila kuha guys. Salamat. La, ni ame daghang kuha nga bago. Kung di ay ilang, saan to ni siya? Manchanitas. Dako na si Jog. Ha? Makahilo ba dahil na manchanitas? Di man na makahilo dahil. Nadaghan sa kayong buwak. Oh. Daghan sa buwak sila ni. Kasi klase na sila yung mga buwak diri. Oh. To sa pikas yan, to daghang bago pa yan. At yung babaw. Diyos kalami sa yung mga buwak guys. Oh. Nasa yung mga buwak, mga lagmi, jud kaayog buwak sila ni. Dako na pud ang ilang tambis. Tambok na kaayo, hapit na mamonga. Pud ilang mga buwak. Upload pa. Sus daghan siya kayo og kuan. Tricolors oh. Sa tingan ka na ni buwak kaya na kani day kaila kani day sa tingan na ni buwak ka ha sa to gipangayon hala ni ani ha sa ha asa man to gahang kuan ani na ba koy milyonaryo oh daghang kayog bulak si ikang Inday Lina. Po si Jobe, si Miles, si Shine na yayay. Oh, na siya
bago magutan meron lawoy. Mo subakan og Ginamos buwan. sige na buwad. Ginamos buwan ba? Mo subakan og buwad. Ni asi ano balay na ako sa kong manghod. Dire. Naya ko mga apo poy. Na si Ayes, Ayes. Inom sa mag-inom day. Yeah. Nagsimba pa sila. Nagsimba pa sila, Richard. Ayan. Isa na naman, di na naman sinatin. Stop na. Ito, Joby. Ito, Joby. Stop pa rin. Ito na.